matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Hikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlong Lunes, pizza 17 ni buwan sa Marso ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Solapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, New Zealander og asawa niini dakpan sa pagpanghulga og paghupot og armas. Mga estudyante sa ICCS gipahibalo sa mga risgo sa rabies. Iligan City Youth Development Office permanente na. Congressman Celso Rehinsa formal nga gi-turnover ang bagong multipurpose building sa Barangay Luinab. Gobyerno naputos sa Grand Conspiracy sa Duterte kidnap. Balita sa gawa sa nasod, Canada nakapili na og bag-ong Prime Minister. Balita sa kinabuhi Kristohanon, Myanmar nag-anunsyo nga magpatuman og eleksyon bisan pa man sa padayon nga panagbangi sulod sa naasoy nasod. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nadakpan sa Iligan City Police sa Station 1 ang usa ka New Zealand national ug iyang asawa sa Zone 4 Barangay del Carmen sakop ning dakbayan sa Iligan human gisumbong nga nanghulga kini og nanion og armas sa nakalabayng gabi. Ang duha residente sa Barangay San Miguel ning dakbayan sa Iligan nakuha gikan kanila ang usa ka .40 caliber 9mm submachine gun, mga magasin ug bala. Apil sa gikumpiska ang gimanihong sakinan sa mga suspek, magatubang ang duha sa kasong grave threat o paglapas sa Republic Act 10591 o Comelec gun ban. Gipasabot sa Iligan City Veterans Veterinarian's Office ngadto sa mga estudyante sa Iligan City Central School ang risgo sa rabies nga dala sa mga pidakan sa hayop. Lakip nga gipasabot ngadto kanila ang kamahinungdanon sa saktong pagatiman sa mga binuhing hayop sama sa pagpabakuna og anti-rabies. Ingon man responsableng pagpanag-iya aron maprotektahan ang ilang kaugalingon, pamilya ug mga higala. Ang City Veterinarian Office sa padayon nga galibot sa mga komunidad sa syudad aron pagpahibalo kalabot sa rabies. Aprobado na sa konseho sa Iligan ang paghimo og permanente sa Iligan City Youth Development Office. Ang ordinansa nini giduso ni Konsehal Providencio Abragan Jr., ang Vice Chairman sa Laws and Good Governance. Gikalipay ni Nora F. Escorial, ang head sa Youth Development Office, nga bisan og kinsa ang administrasyon ang modumala sa kagamhanang lokal, anaapirmi ang opisina alang sa kabatanunan. Sumala pa ni Escorial nga nagpasabot lang kini nga mulungtad na usab ang mga programa sa mga kabatanunan.
Formal nang gi-turnover ni Congressman Celso Gomera Rehencia ang bagong multipurpose building sa Barangay Luinab, usa ka proyekto nga naghatag og mas daghang kay kayunan alang sa kalambuan o kaayuhan sa mga residente dinhi sa barangay. Sumala pa ni Congressman Rehencia atol sa turnover ceremony. May pahayag usab sa iya ang dako nga pasalamat si Barangay Kapitan Gilberto Agbay tungod kay kini nga proyekto usa ka dako nga tabang sa ilaang pagserbisyo sa katawhan dinhi sa Barangay Luinab. Gipadayag usab ni SK Chairman Daryl Jurado ang iya ang pagpasalamat og suporta sa nadawat gikan sa opisina ni Congressman Rehencia, ilabi na sa mga kabatan-unan nga makapahimulo sa maong pasilidad alang sa ilaang kalihukan. Ang barangay, SK Council o mga residente sa Barangay Luinab nagpasiugda sa ilang suporta sa maong turnover. Pinaagi niini nga proyekto nagpadayon ang pagpaningkamot ni Congressman Rehencia sa paghatod og mga infrastruktura nga makahatag og dugang kaayuhan alang sa katawhan dinhi sa Iligan. Mahimong magatubang sa kasong kriminal sila si Presidente Ferdinand Marcos Jr., National Security Advisor Eduardo Año, Defense Secretary Gilbert Teodoro ug DILG Secretary John Vic Remulla. Human ibulgar mismo ni Remulla ang ilang direktang partisipasyon sa usa ka operasyong suportado sa gobyerno aron iintrigo sa ubang nasod si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sumala pa Attorney Raul Lambino, kini usa ka grand conspiracy kung asa mismo nga pamahayag ni Remulla ang magpamatuod nga adunay konsabo loyo sa usa ka kriminal nga lakang nga matawag nga kidnapping, usa ka bugat nga kasong adunay tukmang silot sa ilalom sa balaod sa Pilipinas. Pagpatinaw pa ni Lambino, gibuak sa pamahayag ni Remulla ang nahaunang pagpanghimakak ni Presidente Marcos Jr. pamatuod nga dugay nang giplanuhan ang pagkidnap kang Duterte. Gihatagan og katinawan ni Lambino nga ang mga pamahayag ni Remulla ang maisip nga ebidensya sa usa ka kriminal nga kakonsabuhan nga mamahimong gamiton sa korte aron formal nga kasuhan sila si Presidente Marcos, Secretary Año, Secretary Teodoro ug Secretary Remulla. O karon sa balita sa gawa sa nasod, napilian ni Mark Carney. Kung napilian si Mark Carney, isip mamahimong leader sa Liberal Party sa nasod sa Canada o mamahimong Prime Minister sa nasod human nga makasiguro og 85.9 nga botos. Ang mga kakompetensya ni Carney sa katungdanan nakakuha lang og 3 hangtod sa 8% ka mga boto. Si Carney posible nga magpatawag og sayo nga parliamentary elections tungod sa paginahinay o kawala sa mga kaubang partido o partido diin pakya sila nga makakuha og majority aron nga modumala sa Canadian parliamentary. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gianunsyo ni Military Junta Ruler General Min Yong Laing nga magpahigayon ang nasod sa Myanmar og general elections karong umabot nga Disyembre 25 o Enero 2026. Katuyuan niini sa Tatmadaw ang giilang military sa nasod aron makakuha og suporta sa international community. Apan padayon gihapon nga nagpasiugda ang Tatmadaw sa pagpanagbangi ngadto sa ubang parliamentary o kon paramilitary sa matag estado sa nasod tungod sa sugod sa tuig 2021. Padayon gihapon nga naghatag og hulga sa kinabuhi sa kagawasan ang Tatmadaw, ilabi na sa mga nahibiling Kristohanon sa naasoing nasod. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, padayon makaapektar sa nasod nga Pilipino, labi na sa dakong bahin sa Northern Luzon ang northeast monsoon. Samtang ang easterlies ang makaapektar sa umang bahin sa nasod. Ang Caraga, Leyte, Southern Leyte, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Batanes,
Cagayan, Isabela, Aurora, Cordillera Administrative Region, Ilocos Region ug ang ubang bahin sa Cagayan Valley, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod nga Pilipinon. Ang makatagamtang paghapon o madag-umon nga kalangitan karong adlaw ilabi na sa panahon sa kapunon ug sa sayong takna sa kagabion kini epekto sa northeast monsoon ug easterlies. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbahin sa Iligan, ang kabugnaon na nasa 23 ug ang kainiton musangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:03 umusaw po niya sa alas 6:07 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabate ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbahin siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon Pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebe. Magpasalamat ug mingon, maayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.